Recording check, mic 1, 2. Imong mic. 1, 2, Check, check, 1, check. 2, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Wow. So, si tawagan ni ko na ang podcast nara sa opisina. Why budget ani, why budget. Hi guys, welcome back sa mga naminaw karon sa Spotify, nananaw karon sa YouTube sa among channel. Welcome back sa among podcast. Pero dugi-dugi nami wala naka-podcast kauban si Juanito and natay bago sa grupo si Elvis. Elvis? Hindi na pagin siya sumpay, di ba? Elvis. Luis. So good na. Kauban nato si Yamilicious Sam. So welcome. Nakuratan siya kay kalit lang tan ni setup. Ano mo gani ang podcast? Ano man ni siya? Masyado Puro mo man sawan na sawan. Masyado na impromptu. Impromptu. Kana bang burag kanang wa pa ta kapanudlay, walk up like this ngani tanan. Siyempre nasa opisina karon si DJ Phil nasa kilid. Akong wonderful wife nasa Picas. Yan. Medyo kansa karon serious siya. And nami karon sa opisina bago lang ko nagatod sa akong Ella kay kuan nila karon buwan ng wika. Oh, Buwan ng wika day. Pero di ba supposed to be August man na? nag-i-August man na. Oh, so karon dili na August ang buwan ng wika, September na. September na. Nagpasa kag resolution na. Pero na August man na, di ba? Kano sa taso ko nag-celebrate yung September, no? Nga buwan ng wika. Dugay na, no? Amo lagi. So, so nabutang kan nag-change ang klase, September na, no? Change na. Oh, yeah. So, ang buwan ng wika karon September. September na. So, mo nang kapuliki ang mga English-speaking na mga estudyante karon. So, that's why our topic for today, Brad. Let's talk about Buwan ng wika. Buwan ng wika. Kana bang Magbalagtasan man ka atakaron diri uy. Unsa advantage na karon o disadvantage? Nga ang mga anak karon mga English speaking na I'm sure na mo'y mga anak na mo'y mga pagumangkon nga English speaking. Dili pa na. English speaking ang one. Wala pa ba si Mako wala pa ba? Ay, nay gamay nga mga English. Pero sa balay din yun, dili niyo gina English. Dili kayo. Sa- Mas sa- ako mo ano good, ba? mas sa ako Bisaya ang good. Agi Bisayon niyo day. O di mo gitry day ka ng patanong YouTube. Naman gyapon. Gako gyapon siya. Nag-English gyapon pero di Ikaw na ba kay pagumangkon ng Yes. English speaking? Ay wala. In fairness, dili. Bisaya Pero ta. na kay mga pagumangkon. Na kayo mapagumangkon. Pero dili sila kay English Dili English. sila English. Ay. Oo. So wala undangon na to ning nga topic kay wala kay English. Kay katawanan pag ganyan i-share lang na ako so tungod sa akong ka-busy. So naman din sila presentation. So kailangan barot saya. Ano bang pangalan mo? Yes. So nato kog SM kagabi. Wala naman din dito ang ko. Ano sa nga brand galing? Kultura. Oh yeah, wala naman Kultura. dahil sa SM Uptown. So walay baligya mga barong ra na dito. So net social man at tumig mags. Ay da. Laisyo. Oo. So natanong nangita mi og mga dress na murag duol-duol sa Oo. kanang- Filipiniana nga Filipiniana, concept. yes. Okay, dayon. So tuod man namin nakita, di ba Filipiniana kay mura man kanang pina. Yes, Bukat ba? mga mistisa, Oo. mga kuan. Namin nakita bukon. pero walay katong pina-tiskig. Di ba? Oo, Di ba Filipiniana kay tiskig man? yes, So mistisa. naaman pinaana pero kuan siya kanang Masyag puff. yeah, puff. puff by term. Yes, puff ang term, ana. Dahil Oo, gini- sa ngalan nga mura siya giburot. May nalang Oo. gyud nga nakadiri sa mo ang team ron kay at least makabalo mi nga mga terms. So pina-puff ra siya. So mura siyang modern. So mura siya pukot nga. Oo. So like shoot tanaw na ko Live. na. Oo. Tawa mo ko'y choice. Wala na ganyan to sa The Store Has It All. Mas inadat to. Wala. Ay, I mean, katong ko nang isa to sa Kagabi naman min ito Ah, ang okay. pinakabarato na din na may mga gaysano, pangkugon, mga TH Cagayan. Correct. Mga Dilaw Shopping Center. Correct, Tawa na Edvan. may oras kagabi ita ko muna pa ko traffic pa. So mo nang ingon di na. So napugos. Ay, Sa One- Max. Kano discounted pa na? Ay, 1.8. Ah! Mas Grabe, unsa na lang ang original price. Mas mahal pa man ang raincoat. So na 1.8 karon so lubo na ganina ta ang iyang design kay pop-off pero pinaguot. Ay, pa. Ang dance di ay dapat di ako gipakita sa principal ang sayal di pinabukad di. Kay sayal ba ya? Yes, oo. So naguol na sad ang apps.
Nag-call na Realisay sad na, ko. So, realisay na. mangita na sad ko. Nag-PM akong nanay. Naman na yung mga tinaguan sa katong mga field demonstration. Ay, Ang iyang feel tita. demo. Aya panigawas. Nakapalit na kong 1.8. Sumoy gigamit ka ganina. So naitabo kay murag kwan ra kay transparent ra makita ang arms. Oo, ka ng see-through. See-through. Oo, see-through. So naitabo para pod worth it pag nagbayad big 1.8. Emphasize gyud ang 1.8. Para lang yun. Oo. So ani na lang. So lubo ng 1.8. Pak? Dayo. Isapaw ang sayal nga sa field Ginagawa. demonstrator. Oo. Violet. Perfect. Laylay color. Ang resulta sa akong anak ron burag piryahan. Ano na akong anak? Picture di siya ganun, picture siya. I don't like my dress. Alay, pag circus man hinuuni mo siya. Ito mo kag-acrobat Ako na, siya. ayaw nagpalag, upat rabito mo kabuhok. Tapos, ipabring sila og mga Filipino food. Filipino food. So, sama sa mga puto, Puto. bingka. Baka ng mga bakakanin. Yeah, mga kakanin. Mga sumundagan kinito. Lovely. Kabalog yung nga kadong mga bata na digid Di ito mga on. Ang ending ato, kita pero ay mo kabalaka. Tungod niya anak na ako'y dala nga sobra pa. Perfect. Kita. Ah, Kabalo ko busa- sa mga kakanin karon sa Facebook, medyo mahal naman. O, i-share na ko ni sa inyo. Get one and pass. Da. Kani sa kuko na mo gi-order. Adobe. So, nami kakanin. Sa di ko masayop mo ni siya ang puto maya. Maya? Puto mo ni kita. Mo ba din puto maya? Murag, no? Ah, tibukhay. Dili kay ang tibukhay naman to siya luy. Aba si Way Luy, kay mahal lang Luy. Oo, ben. Basta mo parehas sila. Medyo lay ang lasa kay NFA rin. Baba. Ito mahal naman dagi ang bugas. Dili, makarelate ko nga kuan kanan ni tabo karon. Naon sa Kaya kaya akong 2 years old. Akong 2 years old. Magbuwan ng wika pod gyapon. Okay. Karon. Bata ba kay then boy sing gyapon nang mangita og dress. Pero kato ano ka apan lang sa mga kayo. Okay siya kay jogging pants lang nga rin tapos. In fairness, sa mga yani bitaw nga mga ibin arang-arang ang lalaki. Ay noon sa Black pants. black pants. Takato rin kamisa di chino ba na? Ano ka kuan lang kanang Puti. puti lang nga t-shirt gani. Pwede yeah, pati ang tama. Tapos t-shirt. panyo din nga red. Simple lang kayo. Simple lang kayo. So dahil siya nakita. Ah. Ano naka-joke na sa kuha. Kaling kakanin. Siyempre kay ayaw man na ingon on the day na nga nadidalon nga kakanin. Pagkaon. Nya to Goldilocks. The part of Social, Goldilocks. Dapat Another line sunastad. Pulver. Oo. Uy, dili man mag-ala, uy. Di man magpalupig ang ato ang kuan, uy. kay garbo Kugon. Iya. Kogon, Goldilocks. kay garbuso man giduha og puto. Lovely. Medyo nakarelate ko gamay kay. So, sa man to siya puto sa Goldilocks? Dili. Pang sa man? Pulburon yun siya. Apple buron. Ah. Kanin ba ng pulburon? Wala may la. Let's plan na ganyan. Puto ang Goldilocks. Di, wala available. Wala available. Lagi. Kaya ba yun? So, ang funny pag ikaroon sa buwan ng wika, kay siyempre akong youngest kay English speaking lagi. Aron ignorant bright ang papa. Correct. Karon so na iba yung mga pa-contest. Mhm. So ang usa sa contest is tula. Amo lagi na. Hindi na mawala. Tapos ang iyang sa to palimos po, maawa niya. Ana. Cheka. Ano din sa pagkagapon. Daddy sa contest third ko. Ay, wow. lovely. Tapos nagdagan ko, pila di mo kabuok upat rami. At least na lang madili siya ikaupat, oy. Nalipay ko kay third siya kay di mo ganyan mamemorize ang Tagalog. Taas mo yun kay pila ka paragraph. Palimos po, ana. Di nag-memorize siya. Ito nga daddy third ko. Mayo. Pila mo kabuok upat rami kabuok. At least the last. Tama din the last man. So di ko kabalo Brad. Kay akong eldest nga si Rusty karong grade 11 na. Siya gyud ang gamitin ako ni ginabalik-balik nga. Siya ako yung gina-push nga mag-English kay usag yun sa problem siyang daddy. Sama nako. Pag ipag-host galing kong mga straight English. Ako mo daw pag sa akong kuan. Weaknesses.
Nadili na nimo porte. Di na ko na forte kung straight English lang kay murag mga 5 ka kilo ra gyud niya akong og lahi ra gyud ba? I mean, kung medyo may gyud ka mag in English, medyo lahi ra gyud imong confidence lugar. Actually. Di ba sa kung mag-interview ka og mga trabaho or facing arang-arang na mo karon gamay kay gihimo man ako silang praktisanan, which is mo nang history gyud. Nga si Rusty, akong ginapatan og mga DVD nga English. Tapos ginapatan sa YouTube para siya po ako imong praktisanan sa akong English. Kaya di ba man sa kabalo nga wrong grammar pa si daddy, di ba? Di ba? So, mo nang history na ako. And eventually, mo na naitabo nga kuan na sa sobra na rin kay English pero karasti. So, halos mo gali ang cause nga nung sa ma-honor tungod gyapon kay galisod na sila og Filipino. Bisag Bisaya. Mo na lang akong question now, di ko kabalo if mahimo ba na siya kay sa una gid sa atong panahon sa among panahon, sorry nandamay ko sa inyo. Pila kay edad nga nag-gap na to? Pila edad nimo Juanito? 32. Ha? 32. 32 ikaw? 28 años. 28, 32. So laylay di akong gap gid 41. Sa among manggod ba? Sa among batch. Napabla sa inyo panahon katong kung magbinisaya ka na piso ilista tapos magbayad ka. Every English subject. Every English lang. subject, Pero dili yes. sa whole. Dili a whole. Mo daw na Dili. nito man. English Pero subject. remember ko nga sa kwan gyud sa klase tibo cold day nga kung magbisaya. Oh, nakakano nga. Samo sa Lasal. Ay! Lagi. Lagi. Samo sa Lasal. Nga na. So, sigo kabayan. Da. Sa piso-piso ana. So sa una gyud, so kung for example mag-English ka, labi na kung okay pa sa school arang gamay. Kung matulog ka sa barangay sa imong silingan, di ba murag sa una ano na sa among panahon, murag kantsaw gyud kayo, hilas gyud kay paminaw ng English. Murag gyud murag kag makatable. Pero in fairness now, sigo ka apilo mga parties. Pero majority mga English. Amo na magkapuliki ang mga host sa Jollibee kung Corrected by. or McDo kung maglisod og check ka sa English. Okay, ganun, raise your hand. Ana. Look here. Look here. Diba? Look here. Move front. Move back. Mga ana narabian na. Or tawagon na papa biyan sa tubangan no sa man nimo na. Call daddy front. Kita ba? Sige na lang. Kung English speaking ako, mingon ragi ko nara ko sa... Kung ako i-grade akong na-improve gamay ka kung anak mga Englishero na compare lugar way before. Okay. Kung sa una na ako sa mga 50%, karon ni angat gamay mga 75%. At least, lovely. Tanaw. O pasay, nakaigo na ginitong tong. Kung saan sa nang sobra. Ako sa mga... Mukita ko sa na yung mga mag-hearing ta diya sa konseho. I'm Mr. Chair, just want to manifest... Kanang ang problema mo sa ako din. Ikaw Sam, how would you rate your kanang fluency ba ito na? Sa ito na? Kanang fluency. in speaking English. Kanang kuan gid kaayo kanang istorya gid kag Makasugakod yun. makasugakod gid kag istorya. How will you rate yourself? Kanang kuan siguro 76 o magulang na ko 1%. Serious, 76? Mga anak siguro, oo, anak siguro. Di ay? Oo, okay. Ano man po, mo may ako naandan. Kaysa hosting na ko before mga kasal, debut, English siya man ang peg. Okay. Oh, Anya ka ako, dili man co-host. At sa akin ko man. Photographer, okay. Smile. Ang mga photographer, limited edition. Correct. Ikaw, how will you rate your convoy? Feel ako na ako sa mga below 50 or 50. Kasi ka ng mga sugakon ka. Makastorya ko English pero di gyud siya ka ng straight. You know. Lagi Mo ba? na usay gyud kabantay mo ani si Sam. Basta lang yun makastorya. Pero labi man siya praktisan, good? Actually. Siguro basing nana siguro may tabo po siguro sa ako Sir Bern. Itong praktisan ako ko. Ano yung batang Do mag-English si English ka, Mako. praktisan ni mo yung mga anak. Do si Mako karon kay start naman siya English since nagkasabot na siya gamay sa YouTube ba. But I think, like I said karon, bro, makainggi ko ba yung nga morag? Okay ra po kung ako mga anak ingana ron. Kaya I'm sure ka kung Bisaya, Tagalog, basic, maguna. So, everywhere. Pero mas maglisod ko og Tagalog, as in. Lisod, talaga? mas lisod ang Bisaya. Para sa kolisuran ko og Tagalog. Master kay kong Tagalog because fan manggugay kong mga teleserye before. Esperanza mula sa puso. Okay. Tabing ilog. Medyo ko sa Tagalog. As hindi kaya na ko ma-realize. Wag na niabot sa kong una nga.
Nagi din nabagsak sa Pilipino. Ana ba? Pero nagi din, kay press ako mga anak, wala man na sila kasunod og mga teleserye. Wala man sila kasunod og mga Tagalog movies. Ako dalian ko sa Filipino, pero kung pangutaon ka unsa ang pang-uri, unsa na may nanaw, di na ko kato ba. Kana medyo master kay ko ana. So, naglisod na Way ko. back before. Mga So ano ang pang-abay? Ana dayon Pang-abay kung okay mi di mi gawin ni Mrs. Pang-abay. Pang-abay. Kung gaway mi dili gaabay. Depende kung walay sweldo, walay abay. Kung ting sweldo, pang-abay. pero at least like for example sa akong mga kids now, kung mutan sila og mga movies or something, mga tawa sila ba nakasabot sila ikaw galudi ka ba nga tawa man sila ato kadyo lang. Kadyo lang anong ibalik sa rewind. Joker gid siya. Ana. So na mga ingana nga mga kon pero ako ganang ko ba kay at least confident ko ba nga if ever kuma na sila yung mga ma-encounter nga mga sa mga klase ng mga tao. Ang confidence lahi ra gyud. Lyra, whether you like it or not. So, maybe I'm thinking right now nga if inyong mga kids... English na. So, I'm thinking right now, if your kids are speaking in English... Ay, karon. So, dara ko to. So, I think okay ra na. Ipadayon ra gyapon ninyo na. Then, guide lang gyapon din sila. Kaya, ang problema kanong kay ang Tagalog di lang Filipino na pag-iaralin panlipunan. So, another history na sad. So, every time ng Tagalog, tagak ba? So, for example, si Mako, kung kaya na mag-English din, kaya pag ninyo Bisaya, mas maayo. Depende po siguro na siya. Lagi, sa environment. Kada, kanong advantage ta sa mga Tagalog nito. Ngano do kay kabalo tag English, may bawita mo Tagalog, Bisaya. Bisaya, yeah. Kay tungod bago na sa atong nadak-an ba? TV palandaan. Kung sa atong generation na, TV palandaan, Tagalog atong ginatanaw. Tama. Mga tanaw na to sa mga soap opera, sa internet, Tagalog halos sa Tagalog, diba? correct. English pa gid, usually na English. Sumod ang kabalota. Ang sakon man gud sa mga bata karon kay more in English sila. Kay mo na man gud ang trend sa internet. Correct. English tanan ba? Pero kabalo mo lang, usa kung kita nga disadvantage, bro. Sa English, bro, dili kay sakit kung suklan kasi mong anak. Social kaayo siya paminahon. For example, ang anak, for example, Bisaya, Misona, mo yung kasi mo mamagpapa. Pag-ilom di pa, bi? Dili, pwede na. Kulata na, day. Kulata na. Bunog. Gibakos. Pag-ilom di, papa. Karon. Pero karon kung English man, daddy, shut up. Medyo pag-ipahilom ko niya, pero dili lagi kay sakit. Or kanang maglisod lang sa kagsukol. Kay English yun, sa yun mo siyang disiplina. Rusty, remember ko sa una, ba, kanang sa samok na ako mga anak ba, Rusty, how many you go to your room? Di ba? You go to the room. Ana na dito dayon. Kini magkakasabot. Pero tinuod, na mga bata ron. Tungod kay English ilang language, murag direct kay sila mo istorya. Murag dili kay siya ko. Pero ako yung gi-analyze ba, matay no kung gibisaya to. Away naman gyud to bay. Murag insulto na gyud to. Kan may ana ba pag-ilom dia daddy or English, daddy, shut up. May ana lang itong story. Shut up, bro. Bro, social pag story. Di ba si Pagdaway pag bagstorya siguro, like, lambing na pagkayo. Di komento, Daddy, shut up! Wala na mo to. Pero lera gini ko bisaya lang na labing. Pa, hilom ra good be. Ana, pwede ra po na. Pwede ra po na no. Bakusan may noon ako na sila noon sila kalaki. No? Pero prani karon struggle na kayo para sa ila praning buwan ng wika. Grabe ka struggle ba. Ang poem lang daan nila. Sa mga ginapagbasa na poem. Duha man gyud ka klase ang English na the American English. Naputay ka tong sa English yun nga. Basta hello. Mo na siya. Pero sakto gid ang duha. Sakto ba? Pwede poem. Dito lang na lang ana na lang. Buwan ng wika ba ita karon? Buwan ng wika na. So, struggle kay sila ba 5 stanzas, galisod gud. Tagipabuhat nila ang kuan. Pabuhat sila og tula. Ginoo ko Tagalog song. Dali naman. Ikaw na ang may sabi. Tanawan na lagi. Na ako'y mahal mo rin. Karon. At sinabi mo. That it's nice, daddy. Kanta. Basta kabalong kanta mo na yung gibutang. Ako na yung gibutang Tagalog. Lisod. Pero, tama. Ikaw, mas naglisod kag Tagalog. Sa imong feeling, ano ka na? Sa imong foundation? Siguro kay dili pud kay ko fan man pud good og mga Tagalog movies. So elementary ka sa mga work. It's either kung sa barangay ka Bisaya mo,
Sa school English. Oo. Then ano pod, ang dili sa paghinambog ha. Mas ano gid ang akong English kaysa akong Filipino before. Lagi. Oo. So sa bagay no. Kaya ako po di man may Bisaya, mga pa namang barangay sa una, pero ako tungod siguro gyud sa mga teleserye kay grabe ko ka fan. Sa among panahon naman po siguro ng teleserye. Ikaw wala ba kay gisundan nga teleserye? Naa. Sa mga teleserye. Marina. Oh, di ba? Sa teleserye pa lang daan, nailhan na. Oo. Dito nakita. Dito nakita. nagsugod. Oh, nagawas ng kaliskis dito lang daan. Oo. pero may nakita nga muna ang imong foundation mo nagalisod ka sa Tagalog. Oo. Because it's either sa barangay. Pero sa inyo sa unang nga bats, lugar, English na gyapon ng mga classmates. Oo. Nagyapon English Yes, stricto gid siya sa mua. Kaysa una man pod kung kuan mi ka ng ambot lang siguro timingan nga ang mga maiso siguro sa una sa Filipino murag dili kay sila nga nakakuan sa ilahang kuan sa subject nga Filipino. Apos pa ba kani kuan? Sa totong teacher bi sa Pilipino sa ano ba? Si katong wife sa katong architecture nga laki. Atong Pilipino sa college. Wala na ka. Wala kamo sa college mo sa Don Mariano wala na may Pilipino. Cartagena wala na Wala ka. Ay. Wala may Filipino nga subject. Wala na mo? English me. Wala. Social day mo. Wala Kami college na paghihapon ba? Tagpangi. Ano nga na ba diba? Patay mga anak panghalip mga pangabi. Oh my God. Galabad akong ulo sa mga Tagalog tapos mga panlapi. Oh. Pero mas lami ang gitlapi. Gitlang kalain man. Mas lami ang gitlapi. Mga nga pero wala ko medyo piski ako. Wala ko nga. So, maybe, akong ginawa na kung siguro na YouTube sa among nga time. Kay, funny good bird, nagoy mga English movies na ginatanaw na ko balik karon ba sa YouTube ana. Para lang makasabot ko, mo dito siya. May ako gibot ba? Na yung mga English movies sa una or mga series sa among panahon high school, mga Dawson's Creek. So ang mga honors class. Wala ko na expose sa English sa una kay syempre. Di nagsugod na magud taro tong Studio 23, brad. Ang Studio 23, di ba bro siya sister company sa ABS. Tang ilang mga shows dito bro mga sikat na mga series sa Amerika nga ginadala nila diha. So pagka morning magchika-chika din akong classmates sa Corpus. Oh my God, ang episode ba ana? Ako ba'y kanang dugaya kaya kailangan ko. Tapo may uso subtitle sa una good. Karon naman na subtitle. So na mga namang mga words di ba nga dili basic English ba nga. So di pasabot ato. So karon ako I want to be honest So na mga movies sa una ako ginabalikan og tanaw. Sabot pa na ko na. Mas masabot sa niya mo siya. Mo dito Kaya lahi mo to nga prorata action mo tanaw tapos didita kasabot sa unsa ilang gipang checka kanang may ana. So karon ginabalikan okay. Sa karon in fairness sad kanang pagmutanaw na sa ko kanang mga funny movies ko nakatanaw lang ka makatawa lang. So nang panon lisura. Karabang ano nangatawa sila. Kasi di ba say ang mga series na sa English kay di ba na background nga. Di mo katawa. Di na ako mag-gets ba yung ano ni katawa to sila ang ano to. Lisura gid yan yo. Mga sa Friends, di ba? Kana mga kana nga time. Basta remember ko, Studio 23, mo to nagsugo na din silang mga katunay mga Are You Afraid of the Dark? Basta na yung mga series sa unang English na ilang kuan sa studio. So ako, sige na po, okay. Di ba, muna ng mga Smallville nga. Yes, tama, Smallville. Nagsugo na nga mga series. Pero kita, kunod yun itong acting asa nga part, nga ni katawa to sila to nga part. Tapos sa una kay TV raman, may man ron ba kay ang Netflix, pwede man mo i-rewind. O sa daw, i-review. Di presa on ang TV, bali man mo ma-pause. Unsa daw to? Hindi ko kasabot. Talabi na ka ng mga interview sa mga artista. So like, you know what I'm saying? Ikaw sa katanong ko, unsa daw yung pasabot. Basta mo na to. Basta kay mo na to. So na yung mga interviews sa mga idol, Backstreet Boys, mga Britney Spears, di ba na yung mga interview, ikaw gakunot mo agtang. Unsa daw tinang gisod. Unsa na, magyango-yango sa ka. Siguro ang pinakamayon lang yun ako nga skill sa una, kanang may ko mo pretend. Ana. Nanahin mo na parang skills kaya po ba yun. Uy, kakita ka sa katong video. Nice kayo yung song do, Yes. So, nakadoon na po ko. Nice kayo, makalana sa go. Pero wala gid ay. Katumang kailan na Sir Bernie. Yeah, I want to be Nagpretend na honest. to siya sa una. Moro to akong, makita akong mga
That's why siguro, di ba nahimo na akong panginabuhian ng hosting na karon. But never in my entire life, yun, nga nag-eskwela ko nga nag-host yun ko. Never. Ever. Wa ko matagay chance na mag-host og mga bisag acquaintance party or bisag. So, wala yun. So, si ABS ra yun ang murang naghatag sa ako. So, ako siya na-realize. So, kung if ever di ay, kung medyo wa kay kumolo sa akong English, na kung natagaan pag yung chance, mas kuyaw de tana ko karon as a person, no? Kung nasugdan, Jed. Kung nasugdan palugar na ako if akong foundation is murag mas ano pa nga Nabay grabe. schooling ang kwan? Ang hosting? Wala. Experience mo yun ang hosting good. Then most of the time, kung kisa to'y may mo istorya, Mo mo to mag ito'y ipag-host dayon. Do sa una na mag-script. Doon na timingan lang pagsulod na nako, nauso na ang binisaya, nauso na ang mga free-flowing nga mga style sa hosting. So mo na siguro lang sometimes kung napoy mga timing sa mga butang-butang. Ikaw ba kano sa mga nagsugod og hosting? College pa ba ka nakatesting nag-hosting? Wala gyud. Wala sa ka. Wala. Dili man ko participative sa among mga school activities, mga extracurricular dili. So sara ka pahipi ra ka. Pahipi ra gyud ko. Secretary tigsugulat ana lang. Masugo-sugo ana ra gyud. So wala sa kay mga dancer di sa kay. Ah, yes. Oo. Ah, Kasaya po ko sa yeah. una. Pero may yung kag speaking engagement or mga hosting wala. Dili. Oh, really? Dili. So kano sa ka nagsugod lang og ka na medyo Ano lang, mga way back 3-4 years ago. So kanang narbaho na ka? Yes. Doon na nakadiri sa secure na ka. Oo. Gitagaan kag chance. Oo. Tungod ra gyapon to ka Ma'am KitKat. Isabak man din ko niya diretso dayon. Ana ra gyapon. Tungod sa kagwapa. Tungod sa kagwapa. Why? Advantage ang hosting manggod. Medyo advantage po noon kung nagyog kay looks. Kaya at least bala di ka mo storya, at least pepa ka. Daw bi o, mag-inamang nalang lugar ta. pwede ra sa. Uy, sign Pwede language. Naman may host sa unay nga na po. Ngam sila sa katawa. Sa katawa. Ay, Ana ang, pero okay naman. So kami mga daily kayo kay Choraan, maningkamot yun mi. Nga makita o mga storya yun mo cheka para lang yun taon nga matagaan sad mi og kanang og chance. Pero again, balik ta sa atong topic nga buwan ng wika o kani atong kakandindiriya. I think I would say to wrap up things. Sige, mag-story ta kung say advantage or disadvantage. Well, ako, I would say nga mas dako ang advantage kay, well, at the end of the day, English is still the language sa tibok kalibutan. International language. So, international language siya. Galing, kung imong tan-ahon, di ba, dagan nakita mga call center. Kasagara, dagan na yung magpa-advertise, dagan kayo na yung mga apply. Pero kasagara, kabalo mo, ang kabagsakan is ang diction, ang pronunciation. Oral comprehension. Or oral yun. Actually, later naman ang unsaon pag tubag. Pero naiuban na nakoy kaila ako shout out ang Support Zebra, homegrown nga call center diri. Nung nagpa-advertise sila sa MOR sa una, na no doubt dakan kay mga apply kay gwapo ba ang sweldo. Pero mo lagi ang pagpang-apply way problema, pero dito naman sa screening, Screening na. galisod ba. So ako ngayon daw ilokatit kani palandaan karon ha lalimang ka kani atong mga call centers karon kulang ang agent bay usay magtinabukay god magpirate god tungod kay kulang ta tapos wa pay appeal diha ang uban nga medyo master na nag-online na sila mas dako pa sila sweldo sa ordinary nga mga Call center. call center na sila computer na sila sa balay. Shout out sa atong mga friend si Ruby si Ma'am Rubs o kana sila di ba tungod kay may manilahang kuan kanang language may man sila mo istorya nara sila silang balay, mas tako silang sweldo, na sila their own time. So, I think, para na ako, prani karon mga testa, dagang testa. Dapat isa na ka ng ang pronunciation, ang... Pero dili mo ba na siya medyo kuan lang mag-discriminating kayo kung pangit kag diction, pangit kag kuan. Mag-base ba sila siya Filipino sa Pinoy. Majority gyud sa tuwa kung may kadungog tag bugok gay nga. Tingana kita ba no? Ang mentality labi na siya. Pero labi na kitong Pilipinas no? Oh, di kay nakoy namo koy teacher gud sa college nga na siya nga nganong during silang tour sa gawas man to siya. Ni-share siya sa mo nga ako mga kauban mga PhD, mga doctors na Di sila kablog English. Ila English kay can you put here anana lang gyapon na siya. Pero nganong naka-PhD man sila. Yeah. Di ba? Pag matter na gyapon ang diction. Mo lang akong kuan kay mo nang dili kay ko ga
push kang ako nga mag English kay ako mentality man good kay dili man mag-matter ang imong ka-bright kung may ka mo English. Mag-matter diyan na makita man na kung sa imong capability dili man sa imong diction sa imong Tama the way ka. na pag-pronounce. Tama ka. Muna ako mentality, dili kay mo sa akong anak man dili kay na ko siya gina-push pero much better kung kabalo gid siya. Kay advantage man gina siya din. Pero tama ka. Di siya kanang kaunon sa kuan. ang culture na to sa Culture. Pilipinas nga, pero good kang Manny Pacquiao, di ba? Oo. Sige na to kakantsawan Correct. niya in Englishan, In pero English niya. dating datua. Kaya. Pero may po siya sa iyang boxing sa iyang career, di ba? Sometimes, natay mentality nga pag may kay mo English bright, Yes. No, kana gyud. Actually. tanan call center, puro bright na namin. Dato makilala na nga once may ka mo English attractive kay ka. Oh, yeah, exactly. Makilala na friends Brad, ko ana gyud. Katong first day sa among kuan, Brad, katong sa Dumariano, I want to be honest, sa Dumariano, MPSC. Ang USTP na karon. MPSC pag ko sa MPSC ka sa MPSC ko pagsulod na ako. Kabalo ka kanang school sa MPSC or USTP karon. School sige na siya sa katong mga bright kayo sa mga miss or areas nga medyo wala kayo panalapi nga pantuition. Diya itapok. Mo na siya originally ang concept pa ng MPSC or USTP. Siyempre ba, nasa lagmaan man ko nakasulod ko. Di man ko honors class sa una sa prime. Nasa lagmaan lang yun ko nakasulod ko. So, siyempre, first day, di ba, magpaila-ila man na. Oo. Bay, kuwan kay ko, bay, kanang hinawayon kay ko, yun kay, siyempre, I am from National High School, I graduated, I am from Lagunglong National High School, I am graduated, lagi ng istorya, di ba? Gaya kayo. Ikaw, labi na kita nga nasa private, bay, kuan ba kita ka ng particular, kita sa kanang mga pronunciation ba? Correct. Mga diction. So, ako na saway-saway ko. Pero pag sige sa istorya, graduated, valedictorian, ito na. Karon. Vlogs. Asa man ang imo Pero lami. siyempre, makinsa ka nga, ano na valedictorian maningad? Gahi mag-in-English. Pero minto si dili man good sa in-English or ang pronunciation ang nahimong measurement. Measurement. Di ba? Dili. Pero tama yun ka, Brad. Mentality O sa na din. isa sa to ang mentality. Nagalintay mga doktor, mga department heads diri nga. Correct. Ilan tayo magsaba din sa City Hall, di ba nga? Gahi Gahi kayo mga kayo. istorya. Pero, Mr. Chairman, the problem with our city, biya kayo, pero PhD. Magid. Kuya, yun. Katong lalaki bitaw brad nga akong gingon nga gikantsawan na ako nga gahi kay English. Bay, nag-top notch pa yun sa boarding, Wow. boarding house na noon. Boarding house. Aka na nun, bugok na yun ko ako. sa dali board exam. Oh, bay, nag-top notch pa yun siya, bay. Electrical engineer. Wow. Sa Tibokon. So, tama ka. Tama sa kang nga. Siguro kailangan Tanggalon na to balance na. siguro. Balance. Yeah. Balance. At then, mo bitaw, pero mo lagi nakaroon sa mga nagmin ko nga, acceptable na ko ng mga Tagalog subjects ang gamay yung grado, ha. Pero Pilipino o science, ha. Math o science, ha. Nanong kuan man na, may mga bagsang na pictos mos koto-koto karon, ha. Pinanalo ka ng palusot. Pero tama ka, bay. At the end of the day, yun lang, nalantay mga kanang misconception ba? Advantage kung Medyo advantage lang gid siya gyud. Okay, mo man gid ang kuan karon. Di same ra kung nagyapon sa mga istorya sa kanabang na may mga tao nga ng mga dili kayo kung sa education. Di ba na importante nga dagko grado. Ang importante nga makapasar lang, di ba na yung mga nga istorya. Though, sakto ba siya ba? Pero at the end of the day lagi po, mas dako lang gid lugar gid ang puruhan. Dako ang chance. Dako ang chance. Kung mo po na dako ang chance, dako ang kuan ba? Kung dako na imong anak, unsaon niya pag sabak adto nga kada nga area kay majority ga dominate by gid or daghan kay mo nga na ba. So syempre pag in-English pa lang, agay. Diyan gid makita. Ana ba? Tapag interview pa lang, may ana. So it's ba. Pero tama ka. I would agree on that nga at least balance. Ikaw Sam, what would be the advantage or disadvantage sa mga bata karon nga more English na kayo? Feeling nimo. Is it dako bang advantage or murag 50-50 lang? What do you think? Advantage yun siya. Kay even bitaw pag mangita pud ka og trabaho, mas impressive kayo ka paminawon pag mag-English ka. Samot na og kanang if mao gyud na siya imong naandan nga language lugar, kanang dili nimo tuyoon ba pero murag mo na imong strength ang English. You'll be able to express yourself well. Ana bitaw. So advantage siya for me. Sa una Advantage ba na may apply mga DJ? Ang pinakauna gid ana bay
ang picture sa picture. Tanawon sa ano. Picture, ganin sa picture. Yes. Okay, itsuraan. Oo, naagya po na nga criteria sa una. Alam mo Wa? nang murag, medyo lang kita Oo. ng, dawat to ka matuoran nga, murag, atog yung feeling, pag medyo itsuraan galing or nagi kuan, medyo nagi edge ka may gid. Uy, nga mura bang nagi automatic nga, kani brightness siya, or, O ano bright ba of yan? nawong oh. Di ba? Tapos medyo pag sunod na po na sa picture, medyo advantage po kung asa ka nag-college. So na po yung mga na, okay, Xavier, o USTP, o lamin na kung dirikas kagayan di oro, di ba? Kanihan, di ata mo mention og line mga schools. Ana. Tapos tama din ka. Tawago na nimo tanan sa interview. Kaya na may usad nga, merong tengaf ang kuan kiwing, merong dili tsoraan. Oo. Pero pag ana sa mga background, Pa. Kuya Usap, Gani man. dito na sa second column, second group, pwede tana. So tama na din ka, dito na din ka sa interview. Pag interview na dayon. Pa. Yan, Pakak how are man you? kaayo ka, lami manggid kaayo pagka-check Pag may mo check up, pwede. O, dito na sa ka sa next priority. next priority. Burag sulod ka sa semifinals. Ana, tinood yun na, ba? Kaya na, pero advantage niya pag itsura. Pag itsura, alay, bomber sa mga istorya. Kasi ma-practice na siya. Madala pa na training. Magyapon. Pangit! Tapos pag istorya, pangit gyapon. Ginoo ko pag ampo sa dito. Pangamuyo sa pangamuyo. Pero tama ka. So, yeah. Ang disadvantage na isa is malimtan ang culture. Ay, malimtan na to ang atong culture. Mosad ba? Sa Kung asa pagka-Pilipino tagikan. ba, oh. Kaya syempre, ma-expose ba ka kung English ka, expose ka dito Yeah. sa mga western nga kuan. So syempre, malimtan gud mo Yeah, kung sa Martin, mga may lam. malimtan yan na. Pero ibitaw karon ng anong na mga lam mga Bisayan, di na ginaton ma. sa kana pa lang maglista og Tagalog ang imong anak. Oh, Mga part naman na nga malimtan Tapos nimo. sa ngalan nga tapos gitanggal na pero ng kuan ang mother tongue. Pumunta na yung purpose sa una nga na yung mother tongue Mother tongue. para dili malimtan ang katong original or unsa nga kuan. Pero karon kay giwala naman sa naron. Kay makasabot naman gid na sila kay ilaha man gid ng language so we don't know kung unsa na pod ang effect ana. But anyway, good luck to my kids. Tanaw na to. Ako, signal lang tamo kung ba ang effect ani. So if they will go to abroad, di maybe mas dali sila dito. Sila kung kuan, sila may sponsor sa among world tour ni Mrs. So sila na lang mag-check. Kamo na lang check ka. Lakaw lang Mas hindi gyud mo photographer mo kana. Alright, that's it. Daghang salamat sa mga things paminaw sa amo sa Spotify. So mo ni siya karon mo pa may budget na sa so nalami sa opisina. So anywhere may mo adto mo na yung setup. Sing kuan day soon ng mga laag. Yes. Yeah. Kana, dito mobisita tapohan mi sa ko pa. inyo. Dito ta mag-check. Yes. Salamat ana again Sam, Yes. Elvis Luis. Baba! Elvis Kasi Luis. yung pangalan sakto. Baba na. Sam. Sexy Sam or Yamilicious Sam. okay. Pai na rin ang apelido. Para ano lang. Kailangan na may funny. Kaya Yes. Yes. O kauban si Juanito, dagan salamat si tanan. Paki-share, paki-like ani. Ingat mo tanan. Bye. Thank you, Babush. Bye. Record ako. Lum na naka-record.